Ayo. Wala may tao. Ayo. Uy. Oy. Boss. Oh, unsa may ato bol? Nakailim nun ya, boss? Limnon on, dagan dre. Haba. Pakwa ako kuan mi si boss. Ha? Kaning Kulapo, boss. Kulapo lang, boss. Wala po, pila magabok? Dua lang, boss. Utangan niya ko, boss, ha? Ha? Tangan kulapo, boss. Anyira, utang din ni boss? Oh, utang, boss. Duha lang. Ah, sayo pagay karon mangutang ka ora magabay oy. Ay, kung pagbuot na ko, boss, mangutang kita, magbuot pa ka, boss. Di mo guni pwede utang rin mapagipait mo nagbugas eh. Sayo pagay ka inom ka? Naon sa magbuot mo ka, boss. Ay, boss, mangutang gani ka, boss, kay wala ko'y kwarta niya, magbuot di ka, boss. Kala lagi ka nang yung utang-utang. Gamay kay may ginansya dire, utang-utangan po mo ng kulapo. May pagipait mo nagbugas. Sama kay sayo pa kayo? Pautang, dili kay magbuot. Magbuot bang kana ko, boss? Ay, kapila-pila na akong mga anak, kaya ako ang obligasyon. Kung pautang ka, na. Lingon. Suko mo ganoon? Pautang ka, dili kay magtungkuan ka, apilapilon mo kong anak. Uy, masuko mo ka? Unsa man ka? Masuko mo ganoon? Sige pa utang dire. Mangutang na ko, masuko, kuan ka, apilon mo kong anak. Unsa? Ha? Patawag ng pulis ron. Patawag ng pulis. Pautang, dili kay magpilon kong anak.